Good day guys! Aniya na pod ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Si Ray Anthony Chu, aron ihatod kaninyo ang Maayong Balita sa Bohol. Wala man sila aktibong prangkisa sa Bohol, desidido ang Juan Meralco Foundation nga mutabang sa gihapon aron ang nabagyong kalikupan ipahiuli og buhion. Usa ka gatos kalibo ka kahoy sa mga kalasangan ug pagatpat sa mga kabaybayunan ang itanom ang dala sa corporate social responsibility sa Juan Meralco Foundation. Uban sa Process Bohol nga usa ka NGO ug mga peoples ug farmers organizations, punduhan sa Juan Meralco ang usa ka proyekto. Sa 1-4 trees, magpatanom ang Juan Meralco og lumad nga mga kahoy nga moabot sa 5,000. Ug sa kabaybayunan, laing 5,000 nga pagatpat ug bungalon mga higanting kahoy ipatanom aron manalipod sa mga kabaybayunan. Uban sa Bohol Provincial Government, ang proyekto ug mga magakuha og mga lawngon nga igtatanom mga kahoy nga karaan nga sa kalasangan nagdaghan. Gawas nga may dako ug ikatabang sa mga panginahanglan sa katawhan, ang kahoy usab mao'y tinubdan sa limpyong hangin nga ginhawaon og panalipod sa dasmag sa katalagman. Tulo ka tuig gikan karon kun kaluy-an sa panahon, usa ka gatos ka libo ka kahoy na usab ang mulabong aron ang nagsakit nga kalibutan ayuhon. Gikan diri sa Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol.